Kap! Kap! Kamangan na itaon ko, Kap, oy! Kap! Naataw ko diri sa lapukan, Kap! Kamaga itaon ko, Kap, oy, Kap! Kap! Kamangan ako diri, Kap, oy! Guns! Kunsihal! Kunsihal! Kamangan ako taon diri, oy! Kamangan ako ba? Ganina ako naghuwat diri, Kuns! Kunsihal! Uy, iski! Iski! Iski, asa naman taon mo? Oy! Ganina ako diri, galapok-lapok! Iski! Kamangan ako, oy! Ready na jud ko! Kapitan! Uy, Kapitan! Pagdali na, Kapitan, oy! Kamangan ako, oy! Naliiwag ka daong ni kong kapitana ka! Uy, Kunsihal! Kunsihal, asa naman ito yung kidat-kidat na ako? Kunsihal, pagdali na, uy! Ganina ako diri! Pagdali na! Nagsige na mamug anas karsada. Sud siya na mo diri sa lapukan. Oy! Kap! Kap! Dali! Kap! Kunsihal! Iski! Tabangit ang kunyo diri. Tabang! Uy! Kamangan ako! Kamangan ako! Uy! Kamangan ako! Iski! Iski! Kap! Kunsihal!